Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong Huwebes, November 26, 2020. Northeast monsoon o amihan ang nakaapekto sa Luzon, samtang easterlies ang nakaapekto sa eastern section sa Visayas ug Mindanao. Ug so far wala tay nakita ng mga low pressure area o bagyo sulod ug gawa sa Philippine Area of Responsibility. Ug tungod niini ang tibok Visayas, Palawan, lakip ng Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro makasinati og generally fair weather din aduna lang kitay mga panagsang pagpanag-om ngadto nas madag-umong kalangitan, pero posible gihapon ang mga patak-patak na mga pag-ulan labi na sa hapon ug sa gabi. Kahimtang usab sa ato ang hangin ug kadagatan, kasarangan nga tuskusog na paghuro sa hangin ang nagpasulabi sa tibok Visayas, Palawan ug Occidental Mindoro, din ang kadagatan kasarangan nga may pagkabaluron. Sa Metro Cebu ang adlaw mosalop sa alas 5:19 sa hapon ug mosilang ugma sa alas 5:44 sa buntag. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Mao ka na nga ang weather update gikan diri sa PAGASA Visayas, DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat.